Gibutyag sa Davao City Health Office nga kadaghanan sa mga naigo sa sakit nga dengue sa Davao City sa tuig 2025 mao ang kalalakihan. Sa datos nga gipaambit ni CHO Tropical Disease Prevention and Control Unit spokesperson Melodina Babante, sa 3,325 cases nga natala sa tibok tuig, 51.4% nga nakiter ni ining pasyente mga lalaki. Hinon sa kinatibukan ana sa 53.54% ang giubos sa total dengue cases sa maong tuig kung ikumpara sa 7,175 cases nga natala sa tuig 2024. Gikan sab sa 56 dengue death cases sa 2024, miubos kini sa 29 cases sa 2025. Dugang butyag niini nga sagad gihapon madutlan sa sakit mao ang kabataang edad 5 hangtod 9 anyos, samtang natala sab ang nabiktimang mga hamtong nga nagedad 60 anyos pataas. Gilaw man nga pinagi sa pagpaningkamot sa matag barangay Mosquito-Borne Disease Task Force, mas mapaubos pa ang kaso sa dengue sa syudad ning tuiga. Katropa, kape nga healthy ug dunag latatayan ang collagen imong gipangita, mag Zanton Gold Coffee Mix na. Alang sa nakayo sang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Gabalas, XFM News.